Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga higalag igsoon, another day, another reminder na pud ta karon ug adunay duha ka butang nga pinakamaayo nga sadaka. Subay sa giingon ni Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah, kaluy-an siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, nga iyang giingon, afdalus sadaqati ta'limul jahil aw iqadul ghafil. Nga sa dulo nga pagkahubad ana mga higala igsuon, ingon si Imam Ibn Rajab nga ang pinakamaayo nga sadaka mao ang pagtudlo nimo sa mga jahil na nadira unsaon nimo pagtudlo sa ilaha mahitungod sa sala, pagsimba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanan nga mga makabenepisyo sa ilaha, pagtudlo sa ilaha mahitungod sa ato ang din, usa kana ka maayo nga sadaka. Ikaduha, mao ang pagpahinumdom, paghatag nimo og reminder kay ingon ni Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah nga iqadul ghafil mao ang pagpukaw nimo sa mga nagpabaya o walay pakabana sa ilahang reliyon. Hatagan nimo silag advice unsa ka importante ang ato ang din, unsa ka importante ang sala, mga advice, mga basta imuha silang mapukaw sa ilahang pagpabaya o sa ilahang walay pakabana sa ilang reliyong Islam. Ug kanang duha mao kana ang pinakamaayo nga mga sadaka. Pagtudlo nimo sa mga jahil, sa mga mangmang. Ikaduha, mao ang pagpukaw sa mga walay pakabana sa ilahang reliyong Islam. Ug ari na lang taman